Misaka na sa unom ang namatay sa misadsad barko sa Malimono, Surigao del Norte. Kiniuman napalgan ang patayng lawas sa duha pa ka tripulanteng na-report nga missing. Ano report ni Argil, relator. Unom ka patayng lawas sa crew sa LCT Cebu Great Ocean ang na-recover human kini na sadsad sa Malimono, Surigao del Norte. Matod sa Philippine Coast Guard, duha ang dugang sa ihap kansang patayng lawas. Nakita ni atong Biyernes sa San Francisco, Surigao del Norte. Kini mao sila Clint Oxtero nga nakita sa dagat sa barangay Uslao ug Limuel Davidas nga nakita sa barangay Balite. 7 ka crew ang parayo ginapangita karon sa mga otoridad. According sa PCG personnel na dito, ongoing naman daw kining pag-roving ng PCG, PNP Maritime sa karagatan ng Malimono ug San Francisco. Sa drone photos gikan sa MDRMO Malimono, makita ang katunga sa LCT Cebu Great Ocean nga nalapawan na og tubig dagat. Mihangyo na ang Malimono LGU ngadto sa nakadaiyang ahensya aron masuta ang damages sa pagsadsad sa barko. Parayon paghimo og lakang sa kumpanya sa barko aron makuha kini sa baybayon. Ako si Argil, relator para sa One Mindanao.